Kauson nga nasiko pag-usap sa kapulisan pasado alas 5 sa hapon, Pebrero 11, 2026, ang usa ka suspect nga nisibat samtang pasulod na unta sa detention facility sa Manolo Fortich Municipal Police Station niadtong Lunes, Pebrero 9. Ang dinakpan gilang si Rolin Mark Ipantong Orlina alias Laking, residente sa Puro 4, Barangay San Miguel, Manolo Fortich, Bukidnon. Sa eksklusibong pakikinabi sa XFM News Team sa dinakpan, giangkon niini nga rason sa iyang pag-ikyas ang kamigaw diya sa iyang asawa. Sibat lang ako kay Panginoong Pares. Mingaw Pares. Human sa walay hunong nga hot pursuit operation sa mga kapulisan, nasikop ang nisibat nga suspect didto sa Barangay Linabo, Malaybalay City. Sa laing bahin nilingkod na isip hepe sa Manolo Fortich Municipal Police Station si Police Lieutenant Colonel Roger Cabal Quinto Hortensio. Niadtong Pebrero 10, hulit kang Police Lieutenant Colonel Ivari E. Bacunawa, kinsa grilive human nakapuga ang maong dinakpan sa illegal nga droga. Mga katropa, para sa tinaw nga pananaw tumar og Vision X Plus soft gel capsule, kaya doon na kinilutin si Santin og beta carotene nga magatabang mupatinaw sa pananaw alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.